ang buutan ug ang ligoy nga silguon nga mabasa nimo sa Lucas chapter 12 bersikulo 42 ngadto to 48. So, ingon ang Ginoo mitubag. Kinsa ba di ay ang buutan ug malamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Ang tinuod nga buutan nga sulugoon igsoon katong mga sulugoon nga diin nagtuman sa kabubuton sa Dios ug bulahan kadtong igsuon nato nga nagtuman sa kabubuton sa Dios kay nag-abot sa atong Ginoo, nagbalik sa atong Ginoo, iya ang kaluwasan. Padayon ta, no? Sa 44 nag-ingon, sultihan ko kamo ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyan sa tanan niyang katigayunan. But pasabot igsuon kung kita day ganahan og gustog bahandi, no? O di ba gusto tag kaluwasan kinahanglan day magbinuotan ta niining kalibutan aron kita gantihan sa Dios nga labing gamhanan. So nganhi sa 45 nag-ingon na sad, apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon ug unya musugod siyag pamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babayi ug magpalabig kaon ug inom maghubog-hubog ug unya mahibalik ang agalon usa ni ana kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya ug sa panahon nga wala niya hibalui tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. So igsoon ko diha ni Kristo, di dayon ta magsalig nga sige ra kog kadungog gadugay pa mabalik ang Ginoo hangtod karon wala pa magsinalabay sa ko magbuhat sa kog sala, no? Daghan sa atong mga igsoon karon nga naa ani nga mindset nga diin nagpalabig hubog-hubog, nagpalabig inom, nagpalabig hudyaka sa kalibutan ug nagbuhat sa daghang sala kay lagi dugay pa mabalik ang Ginoo. Kay lagi unya na siya maghinulsol, unya na lang magpasaylo inag-abot. Apan di ay kung maabtan di sa Dios sa kita nagbuhat og sala, unya wala ba ta kabalong kanus amo balik ang Ginoo kung maabtan niya kita gabuhat og sala o di ka maabtan ta sa kamatayon nga wa ta kahinulsol sa atong mga sala, mahimo gid tang silutan ngadto sa kalayo sa impierno. Mahimo tang silutan, no, kung unsa ang atong pagtagad nagipakita sa atong isig ka magtotoo o sa atong isig ka tawo ibalik ra sad sa Ginoo nga kanato. Silutan pud tag mas labaw pa sa atong gibuhat nganha kanila. Kay ngano? Dunay mga uban nga gitagagahom sa Ginoo pero nag-abusar. Dunay mga gitaghaan og kanang gahom, katungdanan ba nganha sa simbahan, katungdanan ba da sa gobyerno, no? Ang uban nag-abusar, gidaog-daog ang naubos nganha kanila. Hinumdumi kitang tanan niining kalibutan aduna tay agalon nga mas labaw pa sa atong agalon nga gialagaran karon mao kana ang atong Ginoong Hesukristo ug nakita niya tanan natong binuhatan. Mo nang di ta kaikyas inag-abot sa adlaw sa paghukom kung kita iya nang hukman. Mo nang ayaw pagsalig igsoon nga dugay pa mahibalik ang Ginoo ug ayaw pag-abusar sa gahom nga gihatag nganha kanimo. Abot gid ang panahon nga ikaw paninglan sa di nimo maayong pamatasan. Kay hinumdumi kung kita gitagagahom labi na katungdanan nga na sa simbahan, giingnan baya ta ati man ang akong karniro. Dili lang ni para sa mga tao nga diin na sa simbahan kundi para sa mga tao usab nga dagkong ranggo ati man ang akong karniro. Giunsa man nimo pag-atiman ang karniro? Gipakita mo ba ang maayong hiyas, maayong pamatasan or imo karong gihatag ang tanan nimong buluhaton nganha sa ubos nimo sila imong gipabuhatanan? O di ba ka kung wala ang imong agalon ikaw may nagpakaamo, marapog kag bus, gidaog-daog nimo ang susama ra sa dimo ba nga empleyado. Manubag ba ka niini sa Ginoo inag-abot sa adlaw sa paghukom. Sa 47 mingon ang Dios, ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat silutan sa daghang latos. No? So kung di ta makabuhat sa kabubuton sa Dios, mahimo tang silutan. Sa 48 nag-ingon, apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon ug makabuhat sa butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tawo nga gihatagan og daghan, paninglan og daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab og mas daghan pa. So igsuon ka diha ni Kristo, maningil di ay ang Ginoo. Kung kita sab makasala, nya wa ta nasayang ang atong gibuhat sala, so gamay ra ang silot nga atong madawat.
gamay ra ang latos nga atong madawat. Pero kung kita gali nasayod na nga atong gibuhat, dakong sala sa Dios. Dan mas dako nga silot unya nga atong maangkon kay nasayod naman ta sa kabubut-on sa Ginoo nya, wag gyapon ta gatuman, wala gyapon ta nanumbaling. So igsoon ko diha ni Kristo kung unsa day kadako ang tahas sa gihatag diri sa Dios nga kanato, mausab kadako ang iyang paninglon inag-abot sa adlaw sa paghukom. Mao nang unsa man ang imong katungdanan nga nahuptan, ayaw pag-abusar kay kun duna tay agalon ining yuta, mas duna pay labaw tang agalon nga tuas kalangitan nga nagsud-ong sa atong binuhatan. God bless you.